Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot, balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod, balitang ekspesyal. Samtang sa atong balitang espesyal di ay bukog sa kinitaw sa mananap nga walrus gikawat sa customer. Atong sayron pinagi sa report ni katropang Raybox. Usa ka katingalahan nga pagpangawat ang nahitabo dito sa Dunkey's Place sa Camden, New Jersey human gikuha sa usa ka customer ang giampingang walrus baculum o bukog sa kinataho sa walrus nga usa ka paborito nga display sa restaurant. Suma sa tag-iya nga si Rob Lucas Jr. dugay na kini nga bahin sa restaurant kauban ang ubang artifacts sama sa ngipon sa megalodon. Tradisyon sa mga bartender nga ipakupot sa customer ang artifact aron ipatag-an kini sa di pa ipadayag ang tubag. Giingong sa kaadlaw niya na atol sa pagtalikod sa bartender kalit ka gitago sa customer ang bukog sa iyang pulsa ug misibat bisan pa man nakakuha og litrato og detalye sa lalaki. Nagdesisyon ng tagiya nga dili mo sang atong kaso og imbis na nawagan sa TikTok nga ibalik na lang kining maong antik kay dili kompleto ang restaurant in town kung wala kini. Hala kuyaw sa trip ni kawatan nada. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan nga grabe kahapo sa lawas og wala nagyoy igong energy panahon sa kama. Mga katropa, di ay Turbo Food Supplement for Men gama sa Yes to Health Incorporated nga adunay maka og Clavo Huasca nga moy mo pa energy nimo mahatag og boost yan ang imong libido mga katropa nga makakumpati kapag gyud sa imong asawa. Safe imnon 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropang Raybox alang sa balitang espesyal.